Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abasni para sa News 5 Bisaya. Nagpasabot ang kampo ni Senator Bato de la Rosa nga proseso una ang sundon sa bag-o siya arestohon bahin sa posibleng pagsurrender sa International Criminal Court. Matod ni Attorney Israeli Totorion, anaa pa ang senador sa Pilipinas apan wala niya personal nga nagkaistorya kay ang iyang asawa ug mga anak ra ang iyang nakaistorya. Gipasabot ni Totorion nga adunay impormasyon si Ombudsman Boyeng Rimulya bahin kang de la Rosa apan wala kini gihatag, maong gitawag kini og bluff aron na mahadlok ang senador. Wala pa impormasyon ang Philippine National Police ug si Senate President Tito Soto bahin sa nahimutangan ni de la Rosa ug wala usab giingon ni Soto kung magpadayon ba og absent ang senador hangtod mahuman ang tuig. Wala mo tubag si Soto kung tugutan ba niya nga magtago sa Senado si de la Rosa aron malikayan ang pag-aresto. Karon nangayo ang kampo og klaro nga giya gikan sa gobyerno ug Korte Suprema bahin sa legal nga proseso sa pag-surrender sa senador sa ICC ug sa iyang katungod ubos sa Republic Act 9851 of Philippine International Humanitarian Law. Sumala sa Department of Justice, dili kinahanglan ang implementing rules and regulations sa maong balaod kay self-executing kini. Wala pa sila madawat nga arrest warrant gikan sa ICC para kang de la Rosa. Kini sila mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.